Kining atong kinabuhi, murag biyahe sa salakyan nga padulong sa atong puloy-anan. Matud pa sa sulat sa Filipos 3:20, apan ang atong puloy-anan didto sa langit, nga diin kita usab nagpaabot alang sa manluluwas, ang Ginoong Yeshua, Misaya. Mingon dinhi nga langit atong puloy-anan. Maong kining atong biyahe sa kinabuhi, kinahanglan padulong yun didto. Ayaw liko sa wala o sa tuo. Straight padulong didto. Og walay laing paagi aron maabot ta didto. Gawas ni Yeshua. Diha sa Juan 14:6, kay siya ray dalan padulong didto. Sama sa salakyan na padulong sa atong puloy-anan. Amen.